Gipahigayon karong hapon ang pagpamakuna gamit ang Gamaleya Sputnik 5 vaccine nga gikan sa Russia. Ano yung report? Sa gipahigayong virtual conference gipaniguro sa Russian ambassador nga doon na pa'y maabot nga supply sa bakuna gikan sa ilang nasod. Wa hinuon siya mo detalye kung pila ka doses o kanu sa maabot ang maong mga bakuna. Samtang gipaniguro nini nga luwas ang Sputnik V vaccine, taliwa sa mga kabalaka sa uban kinsa nagduha-duha gihapon sa pagpabakuna. Sputnik V is very safe and very efficient. That is why it has been approved in 67 countries. Ang press con kauban sa mga opisyal sa Dakbayan Sugbo pinanguluhan ni Acting Mayor Mike Rama. Giatol kini sa pagsugod na yun sa pagpamakuna gamit ang Sputnik 5. Ang Cebu City nakadawat og 300 doses nining maong bakuna. Sumali Dr. Jeffrey Ibones nga aduna nay mga vaccines nga mihatag og kasiguruhan nga magpabakuna. Nasairan nga sensitibo ang Sputnik 5 kay gikinahanglan matusok dayon sulod sa 2 ka oras. Lakip sa nalista nga magpabakuna mao ang gikan sa A1 hangtod na sa A4. Katong mga donation gyud sa COVAX facility sa World Health Organization, dili na to pwede ihatag sa A4 kay nasa specific kung kinsa gyud tigahan. Manang A1 to A3 ra gyud tabat Gamaleya I think pwede ra na to dili tingin kay sa stricto gihatag nato sa A4. Sa pikas bahin, 10% pa lang sa target population sa syudad ang nabakunahan apan gihulagway kini ni Acting Mayor Mike Rama nga positibong kalambuan kay taliwa sa kakuwangan sa vaccine supply. Nagpadayon gihapon ang vaccine rollout sa Cebu City. There never was a day nga dili mo minimum of 500 ang vaccination site. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.